Dali ng Dios nining matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kaniyong tanan akong manghinigmong igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang mag-uuli ug ganin usab kita nining matahom nga adlaw ug padayon kita magatuon siyang mga pulong na usab nining adlaw karon mga kaigsuonan sa Ginoo. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon, kini ang atong mabasa dinhi sa sulat usab ni Lucas sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46 paingon sa 49. Naguluhan kini mga igsoon ang duha ka patukuranan. Mabasa usab kini nato sa Mateo City 24 paingon sa 27. Ang mao gyapon nga pagtulon-an. Praise God. Akong pagabasahon mga igsoon. Hallelujah. Lucas 6:46 paingon sa 49. Nganong motawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo, apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo? Ang matag usa nga magaduol kanako ug magapatalingog sa akong mga pulong ug magabuhat niini, ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya mahisama. Siya mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay, nga nagkalot og lalom, ug nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. Ug sa pag-abot sa baha, ang bulog mihasmag niadtong balaya apan wala makatay-og niini, kay kini maayo man nga pagkatukod. Apan siya nga magapatalingog og dili magabuhat niini, mahisama siya sa usa ka tawo nga nagtukod siyang balay, nga walay patukuranan diha sa yuta. Kini giasmagan sa bulog ug diha-diha napukan, ug dako gayud ang pagkagun-og niadtong balaya. Dalaygon Dios migsoon siyang mga pulong. Praise God. Dinhi maigsoon sa sulat na usab ni Igsoong Lucas sa Lucas 6:46 paingon sa 49. Dinhi maigsoon hisgutan ang duha ka patukuranan o duha ka paagi unsa ang pagtukod maigsoon sa usa ka balay, ang duha ka patukuranan. Ako masahon pagbalik maigsoon. Lucas 6:46. Nganong motawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo, apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo? Praise God. Mato pa sa atong Ginoo maigsoon. Hallelujah. Siya sulti maigsoon sa mga tao nga diin maigsoon. Ila siya nga suginlan maigsoon mahitungod sa sambingay, mahitungod sa patukuranan kung unsaon ang pagtukod maigsoon sa husto sa usa ka balay. Ug iyang giingnan maigsoon ang mga tao, nganong motawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo, apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo? Praise God. Hallelujah. Mao kini usab maigsoon ang mensahe sa Dios sa matag usa karon kanato maigsoon nga makadungog sa iyang mga pulong. Nganong motawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo, apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo? Sa atong panahon karon mga igsoon, atong mabati ang mga pulong sa Dios nga diin may igsoon. Gikinahanglan nato may igsoon nga dawaton may igsoon. Gikinahanglan nato nga kini atong paminawon og
ato nga labaw sa tanan tumanon maigsoon o atong sundon kung unsa man ang mga pulong sa Dios. Hallelujah. Kay pinaagi niya na maigsoon, makasalig kita maigsoon nga sa diha nga kita dawat sa pulong sa Dios, magatuman sa pulong sa Dios maigsoon. Musunod sa iyang mga sugo kanato. Hallelujah. Kita maigsoon may sama sa tao nga but-an maigsoon. Mato pa maigsoon nga nagatukod maigsoon siyang balay diha maigsoon ibabaw sa bato. Bersikulo 27. Ang matag usa nga magaduol kanako o magapatalinghob sa akong mga pulong ug magabuhat niini, ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya may sama. Hallelujah. Ato pa maigsoon sa atong Ginoo. Ang matag usa nga magaduol kanako ug magapatalinghob sa akong mga pulong ug magabuhat niini, ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya may sama. So, unsa ang tao maigsoon nga diin maigsoon paminaw, magapatalinghob maigsoon sa pulong sa Dios og magtuman niini maigsoon. Matud pa sa Ginoo, ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya may sama. Bersikulo 48. Siya may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay, nga nagkalot og lalom, og nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. Og sa pag-abot sa baha, ang bulog mihasmag niadtong balaya, apan wala makatay og niini. Kay kini maayo man nga pagkatukod. Praise God, hallelujah. Matud pa nini maigsoon nga siya nga magapatalinghob sa pulong sa Dios ug magabuhat niini, sama siya sa tawo maigsoon nga nagtukod og balay ug matud pa nga nagkalot og lalom. Nagkalot siya maigsoon diha maigsoon sa yuta, og nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. So iya gyud maigsoon nga pahaluna maigsoon diha sa ilawom sa yuta ibabaw sa bato. Ug matud pa og sa pag-abot sa baha, ang bulog mihasmag diadtong balaya, apan wala makatay og niini. Kay kini maayo man nga pagkatukod. Praise God. Sa diha maigsoon nga ang maong balay maigsoon nga gitukod maigsoon diha ibabaw sa bato, mihasmag maigsoon ang baha, matud pa og niadtong balaya, apan wala makatay og niini. So sa diha maigsoon nga giasmagan siya maigsoon, niabot ang baha niadtong balay nga gitukod maigsoon diha sa bato. Wala siya matay-og, matud pa wala siya maunsa maigsoon. Wala siya maanod ni mapukan. Kaya matud pa kay kini maayo man nga pagkatukod. Bersikulo 49. Apan siya nga magapatalingog ug dili magabuhat niini, may sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod siyang balay nga walay patukuranan diha sa yuta. Kini giasmagan sa bulog ug diha napukan ug dako gayud ang pagkagun-ob niadtong balaya. Ang tawo usab maigsoon nga magkapaminaw sa pulong sa Ginoo, magapatalingog, apan dili motuman maigsoon, dili mosunod, dili modawat maigsoon kung unsa ang iyang nadungog diha sa pulong sa Dios. Matud pa siya, may sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod siyang balay nga walay patukuranan. So siya usab maigsoon nagtukod siyang balay, apan wala siya maigsoon, matud pa walay patukuranan diha sa yuta. So igo lamang kini niya maigsoon patindog diha maigsoon ibabaw sa yuta, unya wala siya magkalot og lawom, ug unya maigsoon o wala siya maigsoon wala niya gitukod ang mao niya nga balay ibabaw sa bato. Matud pa
Kini giasmagan sa bulog ug diha napukan. Sa diha migsuon niabot ang baha ug matupag giasmagan usab kini migsuon sa bulog sa baha ug matupa ug diha napukan. So diretso migsuon napukan. So diretso migsuon natumba, no? Og dako gayud ang pagkagun-ob niadtong balaya. Dako gyud ang pagkagun-ob, dako gayud ang pagkadaot niadtong mao nga balay nga gitukod sa usa ka tawo nga walay patukuranan maigsoon diha maigsoon sa bato sa ilalom sa yuta. Praise God. Mo kini maigsoon ang kahimtang sa mga naga tuo sa Ginoo. Akon ang atong pagtuo maigsoon ato lamang ipahimutang gayud maigsoon diha sa atong Ginoong Hesus. Atong masayran nga kinahanglan o atong masabtan nga ang atong Ginoong Hesus maigsoon siya ang bato maigsoon nga patukuranan. Mato pa maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Corinto, atong basahon maigsoon sa makadyot 1 Corinto kapitulo 3 1 Corinto 3 bersikulo 10 may mato pa dinhi maigsoon. Sumala sa grasya sa Dios nga ikahatag kanako maingon sa usa ka batid nga magtutukod, ako mo ang nagpahimutang sa patukuranan ug walaing tawo mo ang magatukod ibabaw nini. Apan ang magbantay hinuon ang matag usa kon unsaon niya sa pagtukod ibabaw nini kay wala nay lain patukuranan nga kapahimutang pani bisan kinsa gawas sa gipahimutang na nga mao si Hesukristo. Bersikulo 11. 1 Corinto 3:10 paingon sa 11 migso. Matod pa ni Apostol Pablo nga matod pa maingon nga usa ka batid nga magtutukod, ako mo ang nagpahimutang sa patukuranan. Siya maigsoon ang nagbutang maigsoon sa patukuranan. Ang gipahimutang nga patukuranan ni Apostol Pablo mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug matod pa ang laing tawo mao ang magatukod ibabaw nini. So ang laing tawo, no? Kita maigsoon ang gitawag nga laing tawo nga magtukod sa ibabaw nini nga patukuranan nga gipahimutang ni Apostol Pablo. Apan magbantay hinuon ang matag usa kung unsaon niya pagtukod ibabaw nini. So dinhi na magigsoon kinahanglan magbantay, no? Kinahanglan mahibalo. Diha maigsoon ang tao unsaon niya pagtukod, diha maigsoon sa pagtuman, pagdawat sa mga pulong sa atong Dios maigsoon. Kay matud pa bersikulo 11 kay wala nay lain patukuranan nga gikapahimutang pani bisan kinsa gawas sa gikapahimutang na mao si Jesucristo. Wala nay laing patukuranan na maigsoon. Mo lamang ang atong Ginoong Jesucristo. Matud pa siya ang patukuranan nga gikapahimutang na maigsoon. Hallelujah, gikapahimutang sa mga apostoles, gikapahimutang sa mga propeta. Hallelujah, ang atong Ginoong Jesucristo. Usa nga dili maigsoon relihiyon, dili simbahan maigsoon ang patukuranan sa atong pagtuo maigsoon. Kay kon ang patukuranan sa atong pagtuo mo lamang ang atong simbahan, mo lamang ang atong relihiyon nga atong namat-an maigsoon, kana maigsoon. Hallelujah. Sama nga kita maigsoon nagtukod lamang sa atong balay maigsoon sa walay patukuranan. O pag-abot unya maigsoon sa baha, pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga kalisdanan maigsoon, pag-abot sa mga problema, ang atong relihiyon, ang atong simbahan nga atong gisaligan maigsoon, diha natukod ang atong pagtuo, dili makatabang kanato maigsoon. Apan kung ang atong pagtuo maigsoon atong gikapahimutang sa patukuranan nga walay lain ang atong Ginoong Hesukristo, siya ang tinuod nga relihiyon, siya ang tinuod maigsoon nga patukuranan maigsoon sa iyang iglesia. Kaya matod pa sa atong Ginoong Hesus nga sa ibabaw nining bato pagatukuron ko nga akong iglesia. Ug bisan pa hanggang haan sa kamatayon dili makapildi kaniya. Praise God, hallelujah. Matod pa ibabaw sa bato, ang bato maigsoon ng atong Ginoong Hesukristo. Diha maigsoon gikatukod ang iglesia. Ang iglesia mao kita maigsoon ang iyang mga katawhan, kita ang iyang mga pinili, kita ang iyang mga linwas. Usa gikinahanglan nato maigsoon, kita nga mao ang iyang iglesia, kita ang mga katawhan, magatuman, magabuhat maigsoon. Kung unsa man ang atong mapatalinghugan, unsa man ang atong
mapaminaw maigsoon diha siyang mga pulong ag gisulti sa Dios kanato maigsoon. Mato pa sulat usab ni Apostol Santiago nga dili lamang kay maminaw lang kita maigsoon kundi buhat usab kita maigsoon. Ako basahon maigsoon sa katapusan. Santiago kapitulo 2 unsa ang gisulti usab din maigsoon sa mga pulong sa Dios. Santiago 2 versikulo 17. Sa ingon usab niya na ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. So ang pagtuo maigsoon nga walay buhat maigsoon kini patay. Kini walay kwinta. Kini walay hinungdan maigsoon kung mao nga ang pagtuo sa katawo maigsoon walay binuhatan maigsoon. Mato pa maigsoon dinhi sa bersikulo 18, apan kaha adunay moingon ikaw adunay pagtuo ug ako adunay binuhatan. Pakitay ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan ug pinaagi sa akong binuhatan pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Hallelujah. Klaro maigsoon nga kung ang aduna kunay tawo nga moingon nga siya adunay pagtuo apan walay binuhatan, pakitay ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan o pinaagi sa akong binuhatan pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Hallelujah. Matod pa ni Apostol Santiago maigsoon, pakitay ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan o pinaagi sa akong binuhatan pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Versikulo 22, masabot mo nga ang iyang pagtuo sama kang Abraham maigsoon nagalihok-duyog sa iyang binuhatan ug nga ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang binuhatan. Praise God, hallelujah. Mao kana maigsoon ang tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo mao ang pagtuman maigsoon sa mga pulong sa Dios dili lamang maigsoon kaysa pagpatalinghog maigsoon o pagpaminaw nini. Kinahanglan maigsoon nga buhaton nato maigsoon, tumanon nato maigsoon kung unsang atong napatalinghogan, unsang atong nadunggan maigsoon nga gisugo sa Dios diha sa iyang mga pulong. Kay kung kita maigsoon dili tuman maigsoon siya mga pulong ato pa sa atong Ginoong Hesus nga nganong motawag man kita kaniya nga Ginoo apan dili diay magabuhat sa mga gisugo niya. Kinahanglan maigsoon, hallelujah, kinahanglan kita mahibalo kung unsa maigsoon ang tinuod nga patukuranan maigsoon, kung unsa ang tinuod nga baruganan, kung unsa ang gisulti sa Dios maigsoon nga husto nga paagi maigsoon diha sa pagsunod kaniya maigsoon, pinaagi maigsoon sa pagbuhat maigsoon kung unsa ang iyang mga pulong dili kaysa pag patalinghog lamang maigsoon. Hallelujah. Lucas kapitulo 6, 46 pingon sa 49. Mao kini maigsoon ang atong pagtulunan karon ang duha ka patukuranan. Praise God. Naot ang matag usa maigsoon kanato. Padayon maigsoon magatuon sa mga pulong ug nga pinaagi ni maigsoon. Kita usab maigsoon padayon sa atong pagtuo, pagpangalagad kani maigsoon diha sa pagsunod, pagtuman kung unsa man ang iyang mga sugo kanato maigsoon. Atong hinumduman ang patukuranan wala na ilain maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Siya lamang maigsoon ang tinuod nga patukuranan maigsoon. Busa kinahanglan diha kita magabarog kaniya, kinahanglan nga diha kita motuo kaniya, mosalig kaniya maigsoon, mosunod kaniya maigsoon, motuman siyang mga pulong. Kay siya lamang ang bugtong tinuod, buhi nga Dios ug atong mangluluwas ug wala na ilain ang atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios maigsoon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.